Wala to yung gol? Wala. Kung kabalo lang ako sa kasakit. Dili, mamukta ka naman. Basta nga dili ang silusan. Ang sa taon ka. Ayo. Kapoy, abin mo. Ikaw lang nasakitan. Grabe naman po. Saan naman? Una-una ko katawa ko, una-una ka dili. Di mo ka nakatawa mo pakwan sa imong kasilos ka na. O kasilos! Ha? O ayun na mo pananaw sa iya. Pag ka man nakita ta mo, grabe yung halok dito sa... Dili mong gusto siya. Kasi dili si Ala mag-sir ka lang dito. Dili na dito siya lagi na sa tanong. Kung nagtinuha ka pa naman. Abay sa skrabang sakban niya. Hindi ko ganun kay. Jaotan nga direktor.